Di, sorry lang. No need. Good afternoon, partner. So, unsa? No need na ang quarantine pass. Basta musunod lang sa protocol. When you go out of your house, yes, kung mugawas ka sa mga panimalay, yeah, kunya suroy ra ka sa plaza, you just go around. But once you enter an establishment, Alin, kinahanglan ng quarantine pass, household quarantine pass. Because ang objective nato, ang atong advice ba, paggiya sa mga mayor, di nato gusto ang mga tao na magguot sila, magsiksikan yan sa mga merkado, sa mga public spaces, gipa-isyuhan sila sa mga mayor sa household quarantine pass. So kung public spaces, di naman kinahanglan, magawas ka sa imuhang panimalay, no problem, as long as you're following the curfew, magsulob ka sa face mask, mag-social distancing ka, no quarantine pass needed. So, pwede na og bisan sa usa ka pamilya daghay manggawas moadto kintag city basta li lang musod og establishment wa sila quarantine pass dadon. That is my understanding. PA cut, I think that's our understanding, no? You are allowed to go out, no? Oh. Actually, sir, ever since you have also bisag wala pa ta nag GCQ or way before, ever since nag-issue ta og mga quarantine passes, allowed gud mo gawas, except katong mga below 18 and over 65. Allowed sila mo gawas, dili lang sila allowed mo sulod sa mga establishmento nga wala sila quarantine passes, kanang malls, pharmacies, banks, kay kanimang gud ang kasagaran nga ma-crowd gud nga lugar. So ilimit lang gud nato ang mga tao dito, pero ug mugasan ka sa imong mga panimalay, dili na nimo kinihanglan ang quarantine pass. Ever since. Thank you. Ang akong second question,